Subay sa pagpanulis sa kamol sa Dakbayan sa Mandawi, ang Lapu-lapu City Police mihigpit usab sa seguridad sa mga malls sa syudad. Gawa sa mga security managers sa mga malls, may patawag usab og tigom si Lapu-lapu City Police Office Director, Police Colonel Clarito Baha, uban ang mga habal-habal drivers o ang mga Muslim leaders. Mato ni Colonel Baha, ilang nakita ka epektibo ang pagtap sa komunidad. Aron ano na gilayoy makahatag og kasayuran sa posibleng presensya sa grupo nga butisok o kasamok. Gitinguha usab ni Baha nga matugutan ang Kapolisan sa Lapu-lapu nga makadala og arma sulod sa mall aron aduna dayoy makaresponde kung adunay alarma. I'm planning, I will talk with the security officers and managers nga kung pwede kung Lapu-lapu personnel lang, PNP personnel, kuan lang kanang tugutan lang nila pasod.